The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:31-34, Therefore do not worry, saying, What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. Isaiah 26:3-4, You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Before we start our Bible study nining adlaw, samas nandan, ikinahanglan ng atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, agi o pangandam sa atong kalag. Kay kung naapay mga sala diya sa atong kalag, kini makababag lamang sa atong pag-abuhat ng pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong giatubang dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Busa sa hilom magandam ta. Itong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niniglayan sa mga higayon, sa among pagpadayon sa pagtuon, sa among pulong. Salamat sa among pagdala ka namo ding dapita, sa makausapa, kining tanan grasya nga among pahimuslan, bisan dili kami takos. Ubani kami karon, pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ning atong ministry, atong mga higala, our fellow believers. Welcome na usab nining adlaw. Okay? Niya pa kita magadupot sa atong tunanan entitled Living the Dynamic Life. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Una sa tanan, ang Dios pinagi sa iyang grasya, nagahimo nga sayon alang kanato sa masinugtanon to be obedient kaniya. O gumikan niya na ikaw o ako nga mga magtutuo na alang kini kanatong mga magtutuo, magkakinabuhi nakita sa espirituhanong pagkinabuhi nga itong gitawag og dynamic life. Gihatagan kita og gahom sa Espiritu Santo. Ang maurang mata nga gahom nga nakapalahutay kang Ginoong Jesucristo sa pagpabilin niya dito sa krus, samtang iyang gisagubang kadtong mabangis ug way puangod nga pagsakit kaniya.
tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Mateo 11:29 ug 30 nagaingon, si Hesukristo mibungat sa pagingon, ug isangon ang akong yugo, ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaumsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Well, sa in English, learn of me because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy and my burden is light. Karon, si Ginoong Hesukristo nagasulti kaninyo niini. Ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko ang akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko ang akong kaugalingon sa akong pagka-Diyos ug ang akong pagkahimong tao. Kat unigikan kanako ang pagpaubos ug ang pagka-masinugtanon ug mosayon ra ang kinabuhing espirituhanon. Ang personal mong gugmaalang sa Dios nga Amahan, mao'y nagapadasig sa imong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. Ang labing tinuod, kung wa kay gugma ngadto sa Dios, di gyud kang magmasinugtanon ngadto kaniya. Sabta ka na. Ug niya pa, di gyud kang makahigugma kaniya kung wa kang kaila niya. Gusto? Kay imo lamang siyang mailhan pinaagi sa matag adlaw mo nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nagkasabot ka ba? Now, ang matag Kristohanon may katungdanan sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine, o sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo og tumong, nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon nga pagkahamtong spiritual maturity ug nga iyang mahimaya ang Dios. Gumikan ni ana. Okay, diha sa Juan 14:23 ngadto 24, si Jesus miingon, kung imo akong gihigugma, tumanon nimo ang ako mga sugo. Siya nga wala mahigugma kanako, dili mo tuman sa ako mga pulong. Dayag og tin-aw gyud kang gisultihan sa Dios nga, kung wa ka mahigugma kaniya, di gyud ka mutuman kaniya. Ang personal mo nga gugma ngadto sa Dios mo'y magdadasig, motivator sa imong pagkinabuhi, sa espirituhanong pagkinabuhi. Kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma ug imong tumanon og sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maningkamot sa pagkaton og doktrina ug mao nga wa gyud kay laing pagadangatan kundili ang tuman mong kapakyasan. So I hope na sabtan nimo kana anang punto sa doktrina. Apan hinuon higala, ani usa ka pagpatinaw kanimo, paminaw gyud maayo niini. Bisan og wa gyud kay nahibaw-an og nakatunang doktrina sa Biblia, apan imong gituhuan si Kristo ingon nga imong manluluwas, nan muadto ka sa langit. Yes, may langit ka higala, dili kini atong pagpasalig, kundili ang Dios mismo. Now, dili man mamakak ang Dios. Iya man kining gisaad, pinagi siyang mga pulong. Apan, nalay na kong apan diha. Subo lang hunaw-naon, nga nasipyat ka sa pag-angkon niya itong mga mabulukon, labihas kadaghan o kadaghang mga panlangin kagiandam sa Dios alang unta kanimo,
kung nakakabuot ka pa sa pagkahamtong nga Kristohanon, spiritually mature, both din sa yuta, ingon man dito sa langit. Panalanginan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. You see, tungod gidaghan man ko mga Kristohanon nga, may kalimot nga ang kinabuhing Kristohanon samaras iyang naangkon iyang higayon nga siya naluwas. Ang Espiritu Santo, maoy mo padayag sa mga espirituhanong kamaturan, may tungod sa kaluwasan, and now that you are saved, luwas ka naman now that you are a believer, ang Espiritu Santo maoy mo padayag sa mga kamaturan alang sa imong kinabuhing Kristohanon. So, sabtana. So, atong masabtan din nga, kining mga pulong sa Diyos alang sa usa ka Kristohanon, now we are moving forward, din is kinabuhing Kristohanon na. The doctrines of the Word of God resident now in the soul of the believer are the only means by which we can know who and what God is and thus come to respect and love Him. So may nungdanon pagayo kining maong prinsipyo tungod kay walaing pagi nga atong maangkon ang insakto nga relasyon ngadto sa Dios gawa sa ato ang pagkat-on may tungod sa Dios. That is the reason why ang usa ka di magtutuo an unbeliever sa higayon nga mohimo siya desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, siya ipagkatawo pag-usab. He is born again. Sanglit kay ipagkatawo ka man pag-usab, nga hatagan ka na niya ng bahin diin may kalabutan na sa pagsabot, pagkat-on sa mga pagsangkap sa Dios alang sa matag usa ka magtutuo. So, sa ato nagitunan, nga inikaluwas sa dili magtutuo, mausab diya dayon ang iyang kahimtang. Kaniadto sa wa pa siya maluwas, ang iyang kahimtang mao nga siya buhi sa iyang lawas apan patay spiritual. So I hope na silsil na kana nimo. Di man ni katong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Sa in English, akong balikon, akong sublion, he is physically alive but spiritually dead. Okay? Karon, niya nang higayon nga mohimo siya og positibong desisyon sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas, ang iyang kahimtang will instantaneously change. Now he becomes both physically alive and spiritually alive. Okay? So balik ra gud niya tong wa pa maluwas ang tao. Ang dili magtutuo, an unbeliever, is otherwise called natural man. Ug mao kini hinungdan nga nga ang ordinaryong tao o ang natural nga tao di gyud makatuhog o makasabot sa mga butang nga iya sa Dios. Sanglit, wa man diha kaniya ang katakos. He does not have the capacity. Ug mao kini ang kahimtang sa usa ka natural nga tao. A natural man. Doon na siya kinabuhing physical, apan wa siya katakos sa mga espiritual nga mga butang. Wala. Samtang gina. Ug ang resulta nini, daghang mga tao karon ang manggiimbento og ilang kaugalingong mamaagi, mag-imbento og mga tawhanon nga mga pamaagi ba. And yet, di man unta taangay nga magsigi og pangutana o magsigi og pangyawat tungod kay tinaw og klaro tataw na manggilatid sa insakto o gipahimutang naman ang tanan sa Dios.
sumaha sa naisulat diha sa balang kasulatan. In fact, ato namang natun-an pod nga alang sa Dios iya paganing ipatigbabaw ang iyang pulong kaysa iyang ngalan. Ug kana basa nato diha sa Salmo. So, sa diha nga usa ka tawo makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel, ang mupatin-aw, mupaklaro, mupahimong tataw kaniya sa iyang nadungog, mao ang balang Espiritu Santo. Kay kung way Espiritu Santo, ang ordinaryong tao, the unbeliever, di gyud makasabot bahi kaluwasan. Dili gyud. Bisag kung saan di mo silang pag-eksplikar. Di gyud. Mao bitaw, nga naay mga tao nga musalikway, will reject, will refuse sa pagpatinaw, pagpaklaro sa Espiritu Santo. So di gyud mo lagi sila mapugos. Basta? Ang katungdanan nato nga mga magtutuo ngadto sa mga unbelievers, maura ang pagpadayag, pagbutyag bahis kaluwasan ngadto kanila, maura. Ayaw na pamugos. Wa na mahitunong pod. Ay kung musumay kag pamugos nila, gausik-usik ka lang sa imong panahon, besides, nga gawas ka sa tinuod nga pamagi. You're out of line. Naggamit naman ka sa imong emosyon diha, inigbuhat ni mong anak. You see? So ayaw pugsa. Di man gani makapugos ang Diyos mismo? Ikaw na ba hinoon? Kasabot ka? Okay, sa laing bahin. Daghang mga tao, labi na karong panahon na nga, mangutanag, kinsa mangud ang Diyos. Kung panaglitan na tao nga mangutana ni mo, kinsa man ang Diyos, who is God. Labi na nga naibawan ka, Kristuhanon ka, niya, pangutanon ka, kinsa man yun ang Diyos. Noon sao man mo pag tubag niya na niya. Saon man. O ang umutubag po kag bitaw, no? Namura. Kinsa bitaw ko na siya. Mao gyud katawanan kayo. O tingali mo padayon kas pag-ingon og nahibaw ko nga siya mo ay hingluwas nako. Now, di man na ang Dios, buhat man na niya, plano man na niya para nimo. Pankinsa man gyud ang Dios, mo na pangutana. Now, mao bitaw na ron ingon nga Kristohanon, kinahanglan unta tanang Kristohanon musugod na og pangutana nga kinahanglan makailan ta sa Dios, tin-aw nga itong pag-ila kaniya, tiyaw may gihatagan kung taniya o kaluwasan. Sa naluwas na ta, iya na puntang isang kapan. You see? Now, panwa pagyod ka, kaila niya, hangtod karon o kinsa siya. Gusto? Now, paminaw. We must realize, first of all, that everything God does or sponsors comes from His essence. Kasi ang kinaiya. Kana nagpasabot. Kinsa og unsa siya, who and what He is. Ang tanang gibuhat sa Dios, hinumdum ka. Remember that. Kaya ang ato rabang nailhan sa Dios, mao nga siya labaw nga makagagahom, hingpit, perfect, apan ana ra kutob. Pero usahay, murag di ganit na kayo mutuo nga tinuod na kayo. Kaya kung natong tanahon, kung usahay na ay mga kasinitiag, mga kaimtangan nga atong agian sa itong kinabuhi, mura magmuabot sa itong una-una ang pangutanag nga ano maguning gitugutan man ni sa Dios. So that means wag yung kadi ay kailan sa Dios. Usta? Wa. Mao nga sa matag hitabo, musod dayon sa imong una sa pagpangutana ug ngano man kining gitugutan man ni sa Dios.
Ingon na bang mga pangutanaha, na klaro kadiha nga, kuwang ka pa sa imong pag-ila sa Dios. Wa pagyud nimo siya mailhi. Correct? Kaya you know what? Actually, kung nakaila ka pa sa Dios o naihilan mo na siya maayo, di nakamautanag ngano man na kay unsa. Naibaw ka na sa hinungdan ngano. You already knew the reason why. You know what I mean? Basta? Nagkasabot ka ba? So balikon ko, nga di nakamangutanaw ngano maning gitugutan maning hitabuan sa Dios akong kinabuhi, ha? You know the reason. And you also knew sa dagan sa plano sa Dios para nimo kay nahibaw mampud ka sa plano sa Dios. Basta? Kay ugwag yung kakailan sa Dios, mao na usahay, mura pagyug kag naa kay mga pangutana sama niya na. So remember this, inumdumini. Ang tanang mga hitabo, ang tanang mga pagsangkap, ang tanang gihimo sa Dios, tanan agi-agian ninyo, matud pa ni Apostol Pablo, quote unquote, ang tanan ninyong gisuffer nga mabasa diya sa Galacia, ang tanan nga inyong nasinati sa inyong pagkinabuhi, gikan sa inyong pagkaluwas, hangtod karon. Hinumdumi. Resulta kana tanan sa pagka-Diyos sa Diyos. Sabtag na. Now, whether the workings of the universe, the principles of divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of Scripture is based on the attributes or character of God. Kining tanan. Ang pagmugna niining universo, ang pagmugna sa tanan, kining pulong sa Dios, ang mga gipahimutang sa Dios nga dagan sa kasaysayan, this is all based, pinasikan kining tanan sa pagka-Dios sa Dios. Okay? Magsingit ang gamit niya ng panultiho na ang pagka-Diyos sa Diyos. Now, from sustaining the universe to blessing believers, everything God does is based on the attributes of His essence. Again, ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Therefore, before you can appreciate what God gives you or what God is patiently waiting to give you, naka na sa Isaias Kapitulo 30, versikulo 18, you must first come to appreciate God Himself. Mao ginahimong unahon yun. Sa higayon nga, arang ng pagkatinuod sa Diyos sa imong kinabuhi. Wa na ka na mga pangutana, ngano man to Diyos, ngano man ni Diyos. Wa na na. Every time nga nahitabo, all that you're gonna see is ang nagadagan nga pagpailuna sa Diyos sa iyong plano alang sa imong kinabuhi. Therefore, the Lord longs to be gracious to you, and therefore He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Mao ang Isaiah 30:18. Mao kana ang giingon diha. So unsa ibut pasabot? What does that mean? Pareho gud sa atong gibasa ng mga verses, di ba? Nga giandam ng daan sa Dios ang tanan nga imong kinahanglanon nining kinabuhiya. So good niya from the moment you made the decision to accept salvation by faith alone in Christ, alone, until nga marapture ka o mamatay ka di sa imong lawas, giandam na sa Dios ang tanan. Everything nga para sa imong pag-angkon for you to exploit all the things that God has prepared for you. And because of that, gahuat ra ang Dios unsay mga desisyon nga imong himon. Mao bitaw nga atong masumpay ngano nga kitang tanan nga mga magtotoo mo tubang man
sa judgment seat of Christ. Kay paminaw, ang paghusay gud nato, ahusayon man ta sa mga angay natong madawat, o sa mga inunta nangabahaw nga mga gipang andam niya. Okay. Kaya ang pangutana manggod nga moabot ana sa mga angayan natong madawat, way problema, kay ihatag man. Pero ang pangutana, kanang husay nga gisgutan diha, kana bang pangutana nga nung wa man nimo madawat, nga ako naman ang giandam para nimo. Not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God, critical ni. Kay usanis gikinahanglan nga masilsil, nga matiman-an sa hunahuna sa matag usa ka magtotoo. But since God is a person, persona ang Dios baya, dili ni siya ingon nga usara ka imagination o handurawan para nimo. Ang Dios kinahanglan nang nahimo na siya nga ingon ka tinuod sa tao nga nas tapad nimo karon diha. Kung naman galing kay tapad, hinaot, ingon na ang Dios ka tinuod alang kanimo karon. God is a person. Exodus 3:14. I am that I am. Matud ba sa Dios? Kaya katugod si Moises, nangutana kinsa magkaginoo. Now, by the way, umutana ka sa Dios o kinsa man ka, unsa may tubag sa Dios nimo? Mutubag na siya, ako mao ako. I am that I am. Kaila naman tingali kag ako mao ako. So that means, ug unsa imong nailhan nako, moingon ang Dios, mao na ako. Ako na. Okay? And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who and what God is. Kasabot ka? All His actions always involve sa iyahang pagkapersona. Mao na, nga when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basin sa imong kinabuhi karon. And you know what I mean. Mas muklaro na para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Inumdumi tuod. Di ba yan ta permanente din Kitang tanang mga magtotoo, adto mantang tanan mo sangko dito sa judgment seat of Christ. Samtag na. Ang uban, mauna na. Sa paghuwat, kita maawahi. Ang uban maawahi, ang uban maguna nga maghuwat didto kay matud pas pulong sa Dios sa mahitabo na ang judgment seat of Christ. Way maguna sa judgment seat ug way maawahi. Unya tingali mo ingon ka og kadto diyang nangamatay na. Maghuwat to nato nga buhi pa. Did you know that? Pero niyan higayon nga kitang tanan hatagan na og resurrection body, binanhaw nga lawas, kay di man ta makaatubang sa judgment seat without a resurrection body. Well, I hope you're following this particular study. So again, why maguna og resurrection body? Ang nangamatay na ron, wa pa na sila'y kanang resurrection body. Inikabot dito. Apana na sila'y body, lawas nga ingnon taghuat. Sa may giingon des in English, interim body. Temporaryo ba? Sa tuyo, nga aron sila maka-interact dito kuyog sa atong Ginoo. But they are standing by for us. Kitang niya pa dinhi. Bulahan gud tang niya pa ta dinhi. Do you know why? Ibaw ka nga, ilhanan ka na. Doon na pa'y mga butang o na pa'y mga sangkap nga giandam ang Diyos alang ka nato. Ngawa pa nato madawat.
Sabot ka? And God wants us to receive all of these things. Mawitaw sahay kung atong una ang style sa Diyos ba? Again, remember this. God is perfect. So di gyud ka kaingon og God nganong giunsa man to nimo. Adili mahimong mangutana ka sa Dios ug ingon ana. Dili. Paminaw. Ang tanan nga lihok sa Dios pinasikad sa iyahang pagka-Dios. Sabta ka na pagayo. Ang tanang mga hitabo pinasikad tanan sa iyang pagka-Dios. Kitang mga tao ego ratang mo kat-on kung kinsa ka nang gitawag og Dios. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes. But all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Ang pagka-Diyos sa Diyos, daghan ni siya og attributes which iniglihok nila mo'y ga-compose, mo'y nagalangkob sa iyang essence nga mo'y nakahimo niyang God nga Diyos. Kining attributes. And do you remember the infographics ni ini? Ato man ang distributes na pulo ka attributes sa Diyos. Okay? Ang pagka-Diyos sa Diyos, anaas na pulo niya ka attributes. God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos, composed by His 10 attributes. O kini atong tukion, ginibahin ni ugma sa atong pagpadayon ni. Hindi lang kita kutob, mag-ampo ta. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, dining grasya nga among gipahimuslan. Bani kami sa among pagpadayon sa mga kalihukan nga uban ni kami pinagi sa paghahom sa Espiritu Santo kanamo, ilikay kami sa mga kabilinggan, ug dasiga kami kanunay o Dios. Nga among maggamit kini among nakatunan nga mga pulong nimo, imong kamatuoran. Among gamiton sa mga dawadlawong panginabuhi. Aron kami makakinabuhi ni anang mabulukon nga matang sa pagkinabuhi, living the dynamic life. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.